So, magkano ito? Hindi, kaya di mana. Di mana, makuhan. Ang title na to, ang lalaki ba, mao gayon ang ulo sa babae? O napasabot ba na nga ubos ang babae sa lalaki? Okay? So, tuko ta mo isunan o gatong pangayoon ang nagdag ni sa Espiritu Santo. Amon nga langit ng amahan, ito kami nga ikaw sa Dios, apan tulo ka personas, Diyos Amahan, Diyos na Anak, o Diyos Espiritu Santo. Kung ito nga ikaw Diyos Amahan ang Lord, nagpadala sa imong anak, ug ang imong anak mao na pakamatay para sa among mga sala aron kami mapasaylo gikan niini ug dili na mahukman diha sa kamatayon dayon. Ug ikaw sad ang nagpadala sa Espiritu Santo, nga bisag si Jesucristo nibayaw gikan sa mga minatay ug bisaka diha sa langit, apan aniya gihapon ka pinagi sa imong Espiritu Santo aron pagtudlo, paglamdag, pagpadayag sa mga butang nga kinahanglan namong masabtan. Ginoo, importante kay ni kadaghanan sa imong simbahan ang imo gayong mga katawhan nga makababayn-an ang kadaghanan nga muduol dahil kanimo. Ug tungod ba kani Ginoo kay kadaghanan sa makababayn-an gayon ni suffer so greatly, O God, in so many ways. Mao imong kasing-kasing duol sa makababayn-an. Uod mo nga nining kabuntagon, pasabton mo sila sa imong kadaghanang gugma nga walay paglubad nga mulungtad hangtod sa kahanturan aron maligoon pa ang matag usa ug unta og Ginoong Dios sa kaligoon nga imong ihatag kanamo. Makadasig usab kami sa makalakin-an nga mubarog sila ug sila gayon, O Lord Father Ginoong Dios, mulig sa matag pamilya kay sila man ang imong gitagana nga mao gayon unta ang number 1 nga leader sa matag pamilya. Lord, once again, we thank you for all your graces. We thank you, O God, for your mercies that is new every morning. We thank you for your undying love for us, Ginoo. Walay pagkahurot, walay pagkalubad, walay pagkausab-usab, bisan pa sa among mga kapakyasan. O Ginoo, nang ginautusab kami, nga punoon mo sab kami sa imong gugma, nga bisan kinsa nga makasala ka namo, may malukmay ang among kasing-kasing, labi na gayon, Ginoo Dios, ang magkatawhan nga nangayong pasaylo. Dalaygon kamahan, imo tanang dungog kay mayaan sa tanang butang among madawat kay amo sa ibalik kanimo. In Jesus' name we pray. Amen. By the way, kalimot ko, pamit ko. So, aniyan ta sa lisod kay nga teksto. Pero salamat sa Dios nga naghatag ka nato o mga katawhan nga naguna ka nato sa ilang kinabuhi nga nagtuon sa Biblia sa original nga lingwahe niini o language. Mo na nga makahatag sila nato og sakto nga interpretasyon sa teksto nga atong pagatunan. Atong pagatunan karon ug nagtuon naman ta sa lain mga prinsipyo sa pagkuha gyud sa saktong kahulugan sa pulong sa Dios. Atong makita nga ang number 1 nga gi-consider dinhi ang grammar, yung sa pag-construct ang sentence o ang history. Okay? Mao ni ang part sa prinsipyo sa hermeneutics. So, kadaghanan niini ako ni nakuha sa Hard Sayings of the Bible. Diin si Kaiser, si David, si Bruce, si Brock ang mga authors niini. Klaro kay dinhi ang ilang mga presentation nga nganong mauni ang ilang pagsabot nga mao gini ang saktong kahulugan o sakto nga interpretasyon. So please applyan yung mga Biblia sa 1 Corinto 11. So ang mga teksto nga atong tan-awon niini mao nga verse 3. Okay, kung nanay yung Cebuano, palihog basa, naging dinhi. Karon gusto ko mamasaran ninyo nga si Kristo mao ang ulo sa matag lalaki ug ang lalaki mao ang ulo sa babae ug ang Dios mao ang ulo ni Kristo. City. Ang lalaki dili angay magpandong sa iyang ulo kay pinagi kaniya ipadayag ang gahom ug dungog sa Dios ug gibuhat siya nga kaanggid sa Dios. Apan ang babae gibuhat sa Dios alang sa katungganan sa lalaki. Verse 10.
ato makita mao ka na nga ang babae kinahanglan gayud magpandong sa iyang ulo aron bisan ang mga anghel masayod nga nagpasakop siya sa lalaki. So kani mga atong ibasa nga mga bersikulo nga isunan, usa ni siya kabahin sa ingon ko lisod na pagtulunan sa Biblia nga sabton. So gidebate ni daghan ang mga nagdebate ni ini kung unsa gyud ang buot ipasabot. So ang utana ni ini unsa may buot pasabot nga ang lalaki may ulo sa babae. Usa na to pagsabot na sa unang Korinto 11:7 giningon sa dinha nga ang lalaki mao ang kay pinaagi kaniya ipadayag ang gahom ug dungog sa Dios ug gibuhat siya nga kaanggit sa Dios apan ang babae gibuhat sa Dios alang sa katungganan sa lalaki. So marang image lang ang lalaki o ang babae sa lalaki nga ang Ginoo sa si Kristo Jesus makita sa nato dinhi nga murag image ra sad siya sa Ginoo. Pero tanaw nato related ni siya sa usa ka chapter 11 verse 1 to 16. Okay? Now, ang sakto nga interpretation ni ini ni-refer sa matter nga nagsumpay ra ni ining mga butanga. So, unsa man ang konteksto sa 2 ngadto sa 16 sa 1 Korinto 11? Ang concern din ni Pablo mao kay kuan na ang teksto sa man ang konteksto. Teksto is kanang portion lang, part lang. Example. Context, may text, kanilang siya ang text. Kanila siya. Right. Moral, yun isang sikra. Ang text kanila, verse, usa ka verse. Usa ka verse. Pero ang tibuok teksto mao ang gikan sa 10:31 hangtod sa ngadto sa chapter 11 verse 16. Pero ang buot ba yung pasabot ni Pablo din sa konteksto mao nga o tinibukan na panghuna-huna ni Pablo mao ang appearance o ang dagway sa magsisimba. Okay? Ano dumi? Ang iyang punto nini mao nga unsa ang dagway sa magsisimba. Sama sa kita karon kung musimba ka, adi ka pwedeng mag-shorts ngayon, ana jud kaayo. Right? O di sa ka pwedeng pugo ba jud kaayo. Adinhi, di ba ana ka kadaghay pahagbong na yan. Nakajud dinhi ang blouse nya. Kahap pa jud kayo, so in short hapit na jud naghubo, no nya. Ana pa jud kayo. Di ba na mga simbang ngayon na? Okay? Now, of course, no, tumingon nga, labi na kung wapasa kasabot, na, di pwede ka magsimbang yung anak. Of course, wak tumingon yan na. Dita mo, dumili sa tao. Kaya kita biyatang tanan, masakiton. Kitang tanan, makasasala. Apan sa dihang, mut na ta, muhimo na ta sa sakto nga, sinina, sa pagsimba. Correct? Although, wata mo agi sa extreme, or kanang sobra kaayo kaya kadaghanan, sakto na itong rilo? 10. Ha? Dugay ka tanong man? Dugay ka na sugod? Okay. So, kaya yung po may pagalinan. So, anyway, sa tuwing man? Dili sa ta-extreme nga, pareha ta sa kadanan sa baptist nga, kailan taas yun kay kagbuko. Kunya, dili jud ka kung mahimo magwantis paganitan niya. Dili jud ako to sa kiting ang imong sinina. Yang kinanan juga taas, luag. Okay, ako dari luag. Di sa kong ganala, din na kasitubangan. Pero di sa dahil na ng extreme. Ato lang nga, dili makapandol sa kinsa nga mo, tanaw o musimba. Labi na kung magsabay-sayaw ka, mga nakalinha, yung saka ng mayo, nabot na diri, ang sinina, kaya naman mo diri, good, so murag, ang magsimba na, masige na lang, na, okay no? So, ano yung konteksto ni Pablo? Okay, so, now, in line ang concern ni Pablo, in line sa 10:31, please palihog kong basa. 10:31. Diba?
10:31 nagsulti, kini ang atong tubag kaninyo. Bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mukaon o mainom, buhatan ninyo ang tanan sa katuyuan nga madayeg ang Dios. Ayaw kayo kamo pagbuhat o bisan unsa nga mahimong kapandulan sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo o sa inyong isip tumutuo. Sundan ninyo ang akong gibuhat kanunay kanunay akong nakita o pamaagi nga matabangan ko ang tanang mga tao sa tanan kong ginabuhat. Wala akong makita sa akong kabulingon kayuhan kundi ang kayuhan sa uban aron maluwas sila. In short, wala ta na kinabuhi para sa atong kaugalingon, na kinabuhi ta para sa uban, para sa Dios o sa tanan. Then ang akong pagkinabuhi sa Dios, akong buhaton ito sa uban. Amen. Okay, sumona na ang punto ni Minaw. Aron maksabtan nato nga ang ilang pagsimba gibase ni sa ilang kultura o sa ilang panahon. Okay? So, mubasa sa 11:2. 11:2 ano Korinto 11:2. Giday ko kamo kay kanunay ninyo akong gihinumduman o gituman ninyo ang mga gitudlo ko kaninyo. Karon gusto ko nga masara ninyo nga si Kristo mao ang ulo sa matag lalaki ug ang lalaki mao ang ulo sa matag babae ug ang Dios mao ang ulo ni Kristo. Busa sa inyong panagtigom kung ang lalaki mag-ampo o magsulti sa pulong sa Dios nga may pandong ang iyang ulo, ipakaulawan niya ang iyang ulo nga mao si Kristo. O kung ang babae mag-ampo o magsulti sa pulong sa Dios nga walay pandong ang iyang ulo, ipakulawan niya ang iyang ulo nga mao ang lalaki ug samara nga nagpaupaw siya. Naay siya sa nanay kanang echo kayo. Kaya ko kantan. Kung ang babae dili magpandong sa iyang ulo, maayo pa nga magpaputol na lang siya sa iyang buhok. Apan tungod kay makauulaw man alang sa babae kung siya magpaputol og buhok o magpaupaw, kinahanglan magpandong ngayon siya. Okay na? Nagbalik na nung iko. Ang lalaki, dili angay magpandong sa iyang ulo. Kaya pinagi kaniya, dipadayag ang gahong ug dungog sa Dios, ug gibuhat siya nga kaanggid sa Dios. Apan ang babae gibuhat sa Dios alang sa kaduganan sa lalaki. Kaya nga lalaki wala buhatag gikan sa babae, kundi ang babae mao ang gibuhat gikan sa lalaki. Kung wala usab buhatang lalaki alang sa babae, kung dili ang babae, gibuhat alang sa lalaki. Mao pa na ang babae, kinahanglan gayon magpandong sa iyang ulo aron bisan ang mga anghel masayon nga nagpasakop siya sa lalaki. Apan ang angay usab nato hinumduman nga ang atong pagkinabuhi diha sa Ginoo, kinahanglan sa babae ang lalaki o kinahanglan usab sa lalaki ang babae. Kaya ang una nga babae gibuhat gikan sa lalaki. O karon ang lalaki natawag gikan sa babae, apan ang tanang nagagikan sa Dios. Tibag-tibagan ninyo kini. Angay ba sa usa ka babae nga mag-ampo ngadto sa Dios na walay pandong ang iyang ulo? Natural sa lalaki nga mubo ang iyang buhok kay makauulaw kung taas kini. Apan kadungganan sa usa ka babae, ang taas nga buhok kay yatagan siya sa Dios ug taas nga buhok nga pangtabon sa iyang ulo. Apan kung adunay gusto musupak nining among itudlo, ang ikasulti ko lang mao nga wala kami laing batasan gawas nini. Umausab kini ang gisunod sa mga tumutuo sa Dios sa bisan asang lugar. So kung tanawon nimo ni sakto ang baptis. Tanawon nimo sakto sa mga kulto taras kay buhok, taras kay mga kuan mo sa baptis nga puting mga semina. Kaya sa mga kulto taas yun ang buhok. Taas na yun na. Okay? So sakto ba ni ang maupag yun na ang mga pasabot ni Pablo? O tungod kay ang original na pinulungan sa pagkulingon ninyo, wa man yun na siya pulong utang sa Grego. Wa man siya pulong nga matugma jud tayo sa English. Sama sa English, bisan kay matugma sa Binisaya. Okay? So, in fact, ang for example, ang ato lang pinulungan Tagalog ug Bisaya, kung mayong paglanggam sa Bisaya, nilupat na. Sa Tagalog, nagkamang na. So kung ingon na ka, hala ang langgam. So pag na ka kay Cebuano ka libasa, langgam.
Diba dahil kasi muna nilupad. Pero kung Tagalog kayo, nabasa ka sa Biblia, lakab, alikamang, lahi na ang imo pagsabot sa tinibukan na katuyuan sa gisulti ni Pablo. Tungod kay, lahi ang imong pagsabot sa usa lang ka pulong. Sa usa lang ka pulong. So, sa atong pagbasa ni ini, mo ni ang gilaisa ng Mayo, ang pulong nga literal sa Griko, kepali. Kepali. Kaya sa dihang muhuna-huna gutag ulo, kung sa may itong hunahunahon dahil? Ruler, okay? Leader, chief, boss, director, in charge, yun ang pinaka-imabaw. Correct? So, kaning pagsabot sa ulo, nagpasabot siya ang otoridad. Kung mausan ni ang gigamit sa kadaghanang mga katawhan, sa dihang kubasa sila sa Episo 22, 5:22 nga to sa 23. Nga para nila, si Pablo din nagtutudlo og hierarchy is kanang kalabaw, kanang sunod. Okay? Sa relationship sa babae o sa lalaki. Mao ba kayo na? Asawa na to Episo 5:22, may sunan. Episo 5:22. Episo 5:22 nagingon, pagpasakop kamo sa usab-usa aging pagkahon amin. Pwede mo din. 22. Kamo nga mga asawa, pagpasakop kamo sa inyong bana, sama sa inyong pagpasakop sa Ginoo. Kaya ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, sa mga si Kristo mao ang ulo sa mga tumutuo nga mao ang iyang lawas, ug siya usab ang luwas. So, ang uban niini nga nibarog gyud sa ilang interpretasyon, sa ilang tradisyon nga interpretasyon, ni grabe sila og dagan papasabot niini nga ila ning gihimo nga chain of command ko ni. Mali ka ni pasabot nga na chain of command, pasabot mo sa ta na chain of command nga ang lalaki kuha na siya sa babae, mura siya o mas leaders sa babae. Pero napasabot ba na nga tungod kay siya leader, kay mo niya tungod na kung leader ka, ako ang boss, kamutanan, ako mga sulugon. Pero karon, ako sa leader, pastor. So kamutanan ako mga sulugon. Mao ba na ang buhat pasabot? Mao ba na ang buhat mo sa usay kung mga gusto ipabuhat? Tuwad. Okay. Lambada, cha-cha. Okay. Ihiso ang tae sa iyong buhok. Abito sa mga tae sa iyong buhok. Yan bitaw kay mao man na ang yunaw na sa kadaghanan na leader galing. Kuha ka nang siya pinagmabaw niya. Di na siya pwede maabot. Okay, so mo ni usas mga tanang akong tanaw nga inferior ba ang babae sa lalaki? Kay mo na ang kadaghanan nga pangunahuna. Kay bisan sa panahon ni Kristo sa atong panahon karon. Bisag asa nga nasud mo rin yun na gihapon. Babae, naraga sila palapa sa akong tingin. Kaya ko apya ka stadyang sa akong kilid. Gikan ka na ko. So, ka na himong tao, wapa ka na kuha diri sa Ginoo. So, mo nang makita na to ang kadaghanan sa mga lalaki. Buhay lang sa uban. Pera sa uban. Pe. Bakuha niya, totoo na to kayo. Sana? Ha? Mabuyagan niya. Pe. Kanang ang pagtatarget sa mga asawa, minus jud ang ilang pakigugma. Yung mga next week mo discuss pa ta furthermore ani para mas malawman nato kay ako mismo the challenge ko ani nga pagtuon na mutas ko rito, di man ako piniskipan di sura ni rin, di tapos lain sa yun. Okay? Dugay kay kung magtuon ani. Para pag-digest lang sa dugay jud kaayo. So, magigsunan naglawang ko nga sa dihang makahibawat ang mga kalakihan, mga bata nga lalaki, mga mo na yung amahan sa mabot ng mga adlaw, mga amahan nga nadilhi. Inyo tang masabtan na dili under ninyo ang inyong mga asawa. Actually, equal sila. Equal. Amen? Kaya tapat, ang gusto lang sa Ginoo, ang lalaki kinunta ba ay mag-lead. Okay? Mag-lead sa kanan. So anyway,
Mo ni nga ilang ikuan na chain of command where ang otoridad is gipasag gikan sa Ginoo ngadto sa lalaki o kani nga command gipasa ato sa babae o gipasa nato sa anak. Sunod murag hierarchy, hagdanan sa katungod, hagdanan sa otoridad. But chain of command ba yun ang gusto kasabot ni Pablo dinhi? Inferior ba yun ang babae sa lalaki? O si Kristo, makita na ito din, inferior o mas minus dahil siya sa Diyos Amahan. Di mo mo nakadagana mo, pag nga simang ka, kay tanong ka sa Diyos Amahan, pero wata mo tanaw ni Kristo Jesus, so na, di ba? Kaya, gawas pag ginuwata mo tanaw sa Diyos Amahan, narita ni Kristo Jesus, nawa pa yung taglayang Ginoo, gituboy na to si Maria, gituboy na to si San Juan, gituboy na to si Kinsa Panalingha. In the first place, di ganit na Ginoo. Amen? So, kung nga, gawas nila nga question, wherein ang common nga English meaning sa Greek is gigamit figuratively. Figure lang, murag ka ng figurine. Na murag, image lang, murag imahin lang siya. Okay? Manang gi-raise up, manang gibuhat sa kadaghanan. So, ang atong talawin nini ang relationship between Christ and God. Kay kung ang Ginoo nag-occupy o mas taas na posisyon o ranggo kay ni Kristo, then insakto ang heresy. Heresy is sayop ng mga pagtulunan may tungod sa subordinationism. Okay? Diba? Diba? Subordinationism. Subordinate. Because subordinate, under lang ka. So, ayaw pangtana, ayaw suko, ayaw whatever. Now, kung ni-challenge ni siya sa idea o sa classic doctrine sa Trinity, mo nang dunay mga doktrina na Diyos Amahan ka. Oh, Diyos Amahan na yun. Kaghan na mga Christian, yung pag sila, born again sila Christian, Diyos Amahan ka. Now, dili na tinuray, nga, dili na sakto nga doktrina. So, kung doon ay tayo ginana nga doktrina, mingon kung palihog palayo, palihog gawas, palihog ayaw to, ayaw hampa ang doktrina nga sayo. Kaya yung doktrina nga sakto, usa ka Dios, pila ka personas? Tulo. Kinsa man? Mahal? Uya, usa man sila, lalain sila, naitaas, naibos, dili equal sila. Equal din sila in essence, in nature and everything, equal sila. So, lain pangabutang, kung ang bana, kung mao ni ang gamiton nila sa Greek na word, kung nailalom sila sa otoridad ni Kristo, kung ang babae, diyasan sa Grigo nga pang-istorya, na under siya sa iyang bana, o sa mga kalakihan, nagpasabot, di ba naman kay sitwasyon dinhi where women stand only in direct relationship to Christ? In short, ang babae di dahil siya pwede makadawat o direct na relationship sa ni Kristo tungod kay napamay lalaki nga kinahanglan iyang agian. Nanay ko ba na yan? Ano mo daw? Ano mo daw? Di ba sa trabaho, kung ako ang manager tag-iya sa kumpanya, okay? Akong boss, akong pinaka-boss. Siya ang akong manager. Kami na po ako ang director, siya manager. Siya, supervisor na rin kami. Ano po, boss kami. Deka, ana na hierarchy. So siya, di siya ka diretso complain ako. Correct? Very good siya ni Nancy, ang iyang supervisor. Ang supervisor sa, di siya ka diretso direct na ko, aray sa sayang manager kaya manager yun na saan may mo, aray na ko. Okay, so muna ang ipakita dinhi. Nakitang tanan, kung babae ka o kung anak ni siya, asawa ni Bana ni Ginoo ni, si Kristo ko yan, padyo'y amahan, dili ka magkaisaktong relasyon dako hasta ang bata. Tungod kay moagi pa ni Kristo, moagi pa sa lalaki, kay ang babae, mura in short, ikatulurang ka ang imong ranggo. Thank you. So, kung sabda ninyo ay mga babae, ang iyong ranggo, ubus kayo, so di mo ka diretsyo sa Ginoo.
Ayong relasyon sa Ginoo dili magagikan diretso niya kinahanglan mo agi gikan sa inyong bana. Mo na kung makita dinhi nga may mga ang mga asawa dili mo istorya ka dinha in public kinahanglan kay bana mo ni mo na makita nato sa uban nga mga passages. Mao ba gyud na ang understanding? No. Wala po ipasabot nga ingon anak. Okay, nga murag ang mga babae sa na. Yang hangtod karon di ba murag hilom ra ka. Tigpanganak ra ka, tiglabara ka. Tigutaw ra ka, tigluto ra ka, tigatiman ka sa mga bata. So ba mga bahay, walang ilang na. Sabat. Anak dayon sa nagkalihanan sa mga babae. Luoy kay tanong mura ra gyud tawo, di pangasawa aron mahimong chimay. Mahimong maid. So, but gusto sa ginumusbo na pang huna-huna. So, kung mo na nga conclusion, nga ang understanding nato series dahil Ginoo, Kristo, lalaki, babae, then nag-anam yung tagkalayo sa Ginoo. Kung lisod yung kaputon ang Ginoo. Kung mo nang istorya ha, di ba mo na, lisod kay kaput ni Mayor, uy, di mamukod dool, di ba? Si Kuan at tuwa kay dool ni Mayor, usa lang kahungkong, sulbad ang problema. So kung napay na ng idea, din ang atong Ginoo sa man, distant. Dili relation, walay relasyon ta sa Ginoo. Atong relasyon sa Ginoo, perting layuan. Okay? Mas may pa sa itong panahon karon kay sa kusang relasyon, mahimo na pinagi o text. Magkauyab tungod sa text, magkaminyo tungod sa text, naging anak tungod sa text. O di ba? Kaya nagkauyab man, yun ang nagkita sa pagkikita na sa nagkita din tungod sa text. Okay, so oras pa to, suwat pa to. Karon naka-high-tech na ta, pag-internet karon sex na So, anyway, na nga atong makitaan na bisan sa base sa command ngadto sa kabataan, nga natong makita sa chapter 5, 21, 6-4, din ang tanawin ha. Ma-maintain na to nga, kung dili sa babae is nagagikan sa bana. Nga iyan yung exercise nga otoridad tungod sa iyang bana. Sumuro siya kuha siya otoridad. Tinanan, magakuha siya otoridad o approval sa iyang bana. So, ang atong issue, core issue karon sa atong attempt nga masabtan na to ang instruction ni Pablo Maoni. Chup! Diba? Kaya lalo. Okay, sige. Atong magkatapitan mo lang, nanobra na ka. What is the meaning, Siba? Di mo, atras ka. Wala? Atras na. Atras na? Naman ko yung question, what meaning? Again, what meaning? Sige pa, backward pa. Question siya, kana. What meaning? Sa may meaning sa word nga kepali. Sa common nga Griego. Original niya nga pagkasuwat Griego sa New Testament period. Kaduha. Unsa man ato yun sa kapag daw at sa mga taga-Korinto nga ang ilang pinulungan Bisaya. Pag-ingong langgam. Okay? Unsa pagbasa. Sumuni ang Griego sa atong mga panahon, yun sa kanila pagsabot sa dihang gigamit si Pablo sa word nga kepali. Okay? O yun sa maning pagtabang sa pagsabot ni Pablo, and how did this help them understand? Sa instruction ni Pablo, may tungod sa saktong pagsinina diha sa pagsimba. Kani public worship man ni. Makita na to sa chapter 11. So sa pag-answer na to aning question, muhatag ta sa attention sa linguistic data. So sa lingwahe mismo. Sa pulong ng kepali sa laing nga mga sulat ni Pablo nga episos. Para masabtan na to ang iyang ipaibot dinhi. So please go ba na forward. So diyan lang. Okay? So, ang linguistic evidence nag-point strongly palayo sa common nga paghuna-huna sa ulo nga leader, chief, boss, director, o otoridad sa tanan. Kay ang English lexicon, kay unsa man ni lexicon,
Okay, matag sa ko na yung definition. Pulong ni use sa language sa usa ka grupos makatawhan. Sa mga doon na tayo dictionary nga binisaya. Labi na kung in English ka, sa binisaya, sige siya sulti, buang, ano ba? Abi nila beautiful buang, ana diay. Okay, so mo na siya nagikuha din ha, covering sa Greek literature from 900 BC pa yun. Ato pa, ikuha ang pinulungan anang ikuha ang meaning anang word nga kipali sa 900 BC pa yun before Jesus Christ. Ngadto sa 600 AD. So mas yun sa panahon nga di si Kristo o si Pablo. Buhi pa sila anak. Nya mauna ang pinulungan nga gamit og word nga kipali kasabot dahil sila nga dili na likamang kay bisdak man ang taga ang Greek ba ato ni nga bisdak. So may siya kipali nilupad na kay langgam dahil na okay nga mulupad. Kasabot ha? Okay, so ang kipali wala nakatagog single definition nga nagpasabot nga superior ang iyang ranggo or ibabaw siya. Kung dili ang kipali, sabihin ko, ang meaning ni Ana is, in ordinary Greek, is origin or source or starting point from or completion or consummation. Ano sa maning starting point, no? Ikan ka rin ha. Consummation, sa pa, kuha ang lalaki, wasa ng babae, kuha babae, wasa ng lalaki. Completion, mag-complete yun ang babae o lalaki, labi na sa kamin, yun. Origin, of course, kayang babae, di magagikan sa Ginoo, dili sa lalaki, gigamit na ang lalaki. So, these are the things na ganan kay ko, naglisod na ko, mixed suit ani kay ganan ko nga makuha na to even in the study sa Ephesians or sa study sa Genesis, para masabtan ninyo kaayo nga, amo di yun ni ang buti pasabot ni ining teksto ha. Kaya bisag asa mo, nga mubasa mo, di mo ingon yun sila nga babae, mas nino sa laki, mingon mo, sayop na siya. Kaya sayop ang paggamit sa word mismo nga head. Okay, nga akong explain on tanawon later on. So, manang makita na to nga, kani nga word origin or source, ni hatag o hustisya sa tanan nga paggamit ni Pablo o pulo nga kepali. Okay? Kaysa English na ulo or otoridad. So, ang grabe pa nga suporta ng linguistic evidence maong ang metaphorical range of meaning. Kaghan ka nila, natin kong explain. Sa kepali, diin ang Greek translation of the Hebrew scripture commonly called the Septuagint. Ang Septuagint mismo, ang pinakaunang na translation sa Greek word of the Hebrew scripture na mantala ni 250 BC o 150 BC sa mga scholars na Hudiyo. Okay? Na napuyo sa gawas sa Palestine o nagamit o mga pinulungan na Greek. So, short mo iksunan, ano lang siya? Sa mga tao nga nagtuon ani, ila yung man yung nga at ta sa una pagyud kay nga panahon unsa man ilang panahon kani adto sa dihang gigamit sila ng word nga carefully kinsa man ning mga tawhana nagamit ani sumanto ba na patay dito sila kani sila ng mga naguna sa nato ay namatay na ba ni sila pero napamay mga textbook napamay mga works ano ba mga sinulat sa mga una pang mga katawhan nga buhi pa hangtod karon mo na ang ilang diba sihan. Kunya, utang ka lang. Again. Tulong ngarita, tulong. Harimay. Salita sa kadetmay. Kung ako ang scholar na nag-swat ani, nag-research ko sa may yubot sa bot ani, kay mura man o underdog kayong babay. So na yung mga born again yun nga makalakitaan nga, pero ako dinig man ni mao. Okay? So sa ilang panahon ni Pablo, itanaw na nila. Pinapay mga materialis na si Lord sa ilang panahon, bisa sa panahon pa ni Kristo. Now, ano nag-preserve man na? Ma-preserve na tungkol kay, after mo tagtag 100, 200, 300, 400, 1,000 years, nasuwag pa na kanin, actually mga
300, 200, na pa man siya isuwat nga siya mismo nag-refer siya sa ilang panahon. Di ba ka ng mga historian? Kanya, so na-check. Kaya kanisan siya, nirefer na siya sa isuwat ni Nancy, nga nagpasabot si Nancy, nga mauna niya nagpasabot ni May. Sa akong panahon, modern time na takaroon, ako nang gitanaw sa ng mga libro. Tanaw na ko tanang materialist. So, imagine lang ka, sa kanilang daan, grabe kay pagtuon yun. Grabe kay pagtuon ang ilang buk o mag-imbestigar yun. Kung obag yun ibot, ipasabot, kaya mura ang Ginoo dili patas. Kaya ang Ginoo mura magdili, di siya pagpun sa mga kababayan. Kung kita biyata nga si Kristo Jesus sa iyang panahon, kaya siya nagsigsunod-sunod. Daghang babae, oy. Daghang mga babae, kita si Maria, isa pa, Martha, daghang Mary sa iyang panahon. Okay? So, put bilang ka Mary, nabuot na yung ka Mary, pero ka Martha, nabuot na yung ka Martha, mas daghan pa sila kasi mga disipulo. Kisa nagpagaon ni Kristo, o sa mga kalakilan, kisa nag-anak sila mahigdaanan, asa na padung, sa ilang, kisa nagprepare ang tanan. Kababayanan, subuto na naon, mas dakong gibuhat ang kababayanan sa panahon ni Kristo. Kaya sa mga laking nagsigikoy-koyog niya, nga huwag niya kung pagtuo, kung sa nasipyan pag yun, or episode pag yun, kaya nahimo, hulas. Okay? So, mo ni ang atong makita. Na para nila, ang paggamit ni Pablo sa pulong nga kefele or ulo, ang meaning yun ana, source or origin, top, ground, or completion. So, ako sa factor na itong i-consider din nga wag yun na makita sa Bagong Testamento na gigamit ang kefele, ha, para pagpasabot nga ulo. Wag yun na makita sa New Testament. Okay? Manang tanan nga makita nimo nga ulo ang lalaki, mo makita nimo nga superior siya, ibabaw siya, dili na mauot ipasabot. Kaya kung mao pa na ang prominent meaning, mag-serve unta na sa daylaing mga pamaagi o bahin sa Ebanghelyo, diin ang ulo ang master sa usa ka panimalay makit-an na mao siya, na mao na siya ang lalaki. So, okay. Kung ang mga nagbasa sa panahon ni Pablo ng mga Griego, if the reader supposed Greek did not hear, or kung was na makadungog sa headship concept sa word, ang carefully, ang ilagayo na ibawaan nga, maoy, buot ipasabot ni Pablo. Kay sa dihan nagsulti siya ni ini, wag siya nagingon nga ang mga babae under mo sa mga lalaki. Kung dili ang iyang ipasabot ni ini nga nagimo siya ni mga, which is later on ay nasa mo kasabot ato na ni tuhog kanina sa kanana kung sabdan ninyo. Kaya ato ni tuhog sa mabot pa nga mga Sunday. Nga makita ninyo lagi nga ang iyang bot ipasabot di ay mao nga ang saktong appearance sa mga magsimba. Ang imong buko, ang imong sininaan. Kaya usa sa dinhi, makakita ka nga, sakto lagi ng burunda, no? Nagkaroon na ba yung burunda mga tao? Wala bibikal yun Kaya makita mo ng dinhi. Amen? But mo pag yun na, wala nga, makita na to nga, daghan yun lagi ang mga masipyat, niya bumasa, niya, dili yun sa kiun umayo, kung mo pag yun ang meaning, tungod kay, ila lang ipahaon, isi, Jesus, ang ilang gustong i-implementar, natin niyo, money. Hindi nyo ng mga babae. Ito mga babae, kuya mo sa inyong balay. Yung mga babae, ina nilang mo, paandar dito sa bana. Mga babae, sa kunatahon mo kira. Hindi mo niya mo kira. Kung mag-concept, that's what may babae, kira. Hindi na pwede yun. Okay? So, mga ng mga butang nga, ang mga katawhan, masayot din sila o pagpasabot. Now, si Cyril of Alexandria, bili akong Cyril ha, usa ka importante nga magtutudlo sa speaker sa church sa 4th century, mo niya gisulti. Ini-comment sa siya ni mong komentaryo. So, kani siya, 4th century, mas dool-dool sila nga to aning panahon na. Ngayon siya din nga,
Ngayon siya nga, ang carefully, kung sa meaning sa carefully, source, origin, completion, crown of every man is Christ. So ito pa, okay. Because it was excellently made through him, and the carefully source, origin, completion, crown of woman is man, because he was taken from his flesh. Likewise, the carefully source, origin, completion, crown of Christ is God, because he is from God, from him according to nature. So, ang buot ko sa niya, kung interpretahon tao sa mga dili kayo ka-gets sa in English nga, ang source sa matag lalaki mao si Kristo. Ang source o completion sa matag babae mao ang lalaki. Okay? O ang source ni Kristo mao ang Ginoo. Now, pagkarita din kani nga interpretation ni himamag ni sa tanang requirements sa passage o sa iyang konteksto. O may hatag sa kahayag sa daghan pang mga gipanulti ni Pablo may tungod sa lalaki o babae. Diin i-misunderstand, diin gislain o pasabot sa kadaghanan nga mga katawhan. Diin ilan yung gihimo nga ang lalaki lagi gayon, ibabaw gayon sa babae. Now, asa na ito makita ni? Sa Episo 4:15. Ano yun? Episo 4:15. Tanawa. Episo 4:15. Nagsulti, magsugilo ninyo kita sa kamatuoran uban sa gugma, aron maisama kita kang Kristo nga atong Pangulo. 15 ayun ay 15 lagi. Mawagta lagi ang meaning sa English girl. But, naikwan ay sunod. Okay mo na. Speaking the truth in love, the all things grow up into him, who is the head or source, completion of his Christ. Now, kung gamit nga si Kristo ang head, wag itay problema. Pero hinumdumi, nga nitubo ta kay ang atong source, atong origin, asa man ta, nabago naman tantaw, correct? Manang mutubo ta kay naa naman ta ni Kristo Jesus. Di lang kay ulo siya nga baduan ta Jesus Christ ay pagugubog, ay pagpanukal, ay pagpanan. Dili mo bitaw binili may ta kung sa mo kinabuhi. Musulti lang nga. Sis, Brad, kumahimo, ay lang tana. Pero nasabot sa nga, di ba na mo mahimo kay labi nang walang pakam mo si Kristo. Pero parang mga dugay na kayo, manuklog jud ko. Labi nang kibaw na jud kay kang ang Ginoo na nimo. Sato pa, nagpasabot lang na nga huwag yun natutuguti na si Kristo mulihok, muusap, mubago sa atong kinabuhi. Kasabot ta. So, mo na nga, si Kristo ang origin sa atong pagkausap. Mo na makasulti ta sa gugma. Siya ang imahin sa di makita nga Diyos, the firstborn of all creation. Ako na rin, pagkakala ko basa din na Bisaya para makagets tagmayan niya. For by whom all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible, were the thrones of powers, rulers, authorities. All things were created by Him and for Him. He is before all things, and in Him all things hold together. And He is the head, the source, origin, completion of the body kita, the church. He is the beginning, the firstborn from among the dead, so that in everything He might have the supremacy. For God was pleased to have all His fullness dwell in Him, and through Him to reconcile to Himself all things, whether things on earth and heaven, by making peace through His blood shed on the cross. Meaning, He has lost connection with the, instead of head, source, from whom the whole body, supported and held together by its ligaments, and grows as God causes it to grow. So, para iyong mga Biblia, palihog ko kung ibutang, ngayon this ulo, ilisin ninyo of source or origin. Para masabdan ninyo, mas pagsabdan ninyo, ulo nga mubando siya, kundi siya ang origin na sa akong bagong kinabuhi. Siya ang source o tinugdan, source is tinugdan sa atanan kong kusog o sa akong tanang pagtuo. Hindi ba ta makahimong pagtuo ni Kristo Jesus kung wata tagait Kristo Jesus na remember, grasya ang pagtuo. Amen? Kaluwasan, grasya. Okay? So, yun yung mga butanga. Makita na ito din nga nag-affirm ni nga Christ o si Kristo gayon, mao
mao ang nagbuhat sa tanan. Di lang ulo siya, tanawa siya nga imong source. Sumarsunan, kung tanaw ta ni Kristo nga mo'y tinugdan sa tanang may butang, asa pa man ka? Kristo na ka. Di na ka mangay kayo mayo diri para sa mga may butang sa kinabuhi. Mingon ka, ay na kung Kristo, kay siya man kang tinugdan sa tanan, ang sapi na mga niya. Usawang sa ng sapi, kung ako'y kusog. Usawang sa ng kusog, kung ako'y kalinaw. Usawang sa ng kalinaw, kung ako'y pamilya. Kung labasan ng sao man ang naanak kong tanan, pero ito kong impirno. So siya man ang tinugdan sa tanan, so dili ta mangay kay sa mga minus o mas mga butang na way bili sa iyang gingharian. Kundi atong tanaw nga Lord, umupakyas ta sama sa ibuhat sa mga kadaghanang tumaysunan sa karo si Daniel nga himo siya nga kung salig si Daniel kuman niya gawas niya mulakas sa ilaha madaw na sa siya ngadto mawagtan siya sa pasing kundi siya magunaw ni Kristo kundi niya himo tinugdan si Kristo sa tanan niyang kusog tanan niyang kaisog nga mubaro para ni Kristo wagtan siya mao sa nang kadaghanan nato man ang kadaghanan nato guys. Kanang bitaw magpa-under lang ta. Diindo naman unta jud kay katungod sa pagbarok sa kamasuoran. Diindo naman jud kay katungod sa pagpakita sa imong hugma sa Dios ug labaw sa tanan. Yung ipakita sa imong kinabuhi nga si Kristo gyud ni walay lain. Pero ano mang ma-under mata kay nagpa-under sad ka. Ano napildi ka kay nagpapildi sad ka. Kay ngano man wa ka mo tuo sa tinugdan sa source sa origin sa tanan nga naa nimo. Kagets ta? Manang ang kadaghanan sa mga tao mag-swimming gyapon sa sala kay wa gyud sila mo pupot o wa gyud sila mudango sa tinugdan sa tanang mga maayong butang nga mao si Kristo. So kung ma-fit in na siya nang sa kasing-kasing magsunan ninyo ka nga I can do all things through Christ who strengthens me. Mabuhat na ko tanang mga maayong butang tungod ni Kristo nga mao nga naa ka na ko nga maakong kusog. So man makita sa nato sa John 1:3 kayo ko just. Isulti din na John 1:3 nga kasahan sa ganang ko mga teksunan. John 1:3 isulti din ha. Pinagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang o wala kayo nahimo nga dili pinagi kaniya kinsa may kaniya si Kristo. So 1 Korinto 8 balik ta sa atong libro 1 Korinto 8:6 isulti din ha. Apan alang ka nato adunay usa lang ka Dios ang atong amahan nga nagbuhat sa tanang mga butang ug nagkinabuhi kita alang kaniya kung may usal lang gayud kag Ginoo si Hesus Kristo pinagi kaniya nahimo ang tanang butang o pinagi usab kaniya kita may kinabuhi. So manang nabasa sa nato sa 1 Corinthians 1:13 nga tanang butang gihimo ni Kristo. Dili siya pakapin. Yo, si Kristo ang nagbuhat sa tanan. So kung si Kristo nga mao ang anak nagbuhat na siya ubang samahan tungod kay usa sila ra ka Dios nga nagbuhat sa tanan apil ang balang espiritu. Amen. So di mo pwedeng i-separate ang amahan, ang anak ug ang espiritu sa maayong butang. Wala nga dinhi as Kristo mao ang agent of creation, siya nihatag sa primerong tao, siya sa nanihatag og kinabuhi sa tanang mga tao. So may kag life kato pa si Kristo ang tinugdan sa tanang kinabuhi nini kalibutan. Ano mga usa sa mga butang balik jud ani istorya. Parents, ayaw mo na namin yung mga anak komunidad niya. Kamo ang otoridad? Dili. Mo claim kani kag dili mo kontra kas Ginoo. Tanaw ninyo yung mga anak mo sa manig gasa na ni. Pwede na, pwede na buwa. Pero bilihiyo lang na nga nakamatutok ka anining usa ka kinabuhi. Unya dako ka ng pribilehiyo isip parent nga ang imong anak imong pakanon, sininaan, paeskwelahon. Kung wa man gani ni
ang number one nga kinahanglan ng buhaton. Imong pa-eskwela gituduan may tungod sa Dios, gipakaon may tungod sa Dios, o gisininaan may tungod sa Dios. Kana kibaw ko din mo pakyas, pero manay number one ipakyas sa tanang mga naminyo. Kailan ginauna nga ay okay na bibasa namin lingin. Nabitaw ka nakita ang gahapon ito sa adlaw nga sa ina ka ng murals, nabitaw na yung mga artist makuha sa wall. Nag kaya siyang ibutan. Yan siya na something like na isa na ko na kung ang hangin polluted na, kung ang tubig poisonous na, o kang tanong mga matay na, unta makaangbuta nga ang kwarta di makaon. Kisukto yun kayo siya. Kaya kita talaga, ilan ako'y kwarta para ko kakaon, ilan ako'y kwarta para ko makainom, ilan ako'y kwarta para ko makapalit ani, ilan kwarta para mauni. Di man ang kwarta mahinungdan mo. Pwede makawak kay kwarta, makakaon ka, mananom lang ka. Makasinina sa ka kung mananom siya ka. Kaya asa hindi ka na itong mga sinina. Ay, mugay na may taas na kayo pusiso mo. Bulan yun kayo daw. Sa bulan na yun, gananan yun tag shortcut. Manang shortcut na long cut na yun sa imperno palo ang mga katawhan. Kaya sige, shortcut. Diba kami sige nag-short? Asan naman ta? Lalayo naman ta. Shortcut ni shortcut. Yan ang waktang na din. Okay, wala ka tultul, asa pa nung gawas. Para rin pa doon may dili. Kung rapid din kayo. Usap ni, May, pwede ta din, malusot na natulad sa cemetery ito para mas makakuanan ta. Oo. Ano rin, lahos na ko. Marinig eh. Basta sa din yung God, ang masad ko. Litsoy. Kung napakailang shortcut, ani para mugawas tapit sa ilan yung May nga rin na dyan, nawala yung traffic. So, murag na tulayo ka ayon. Kaya may itang shortcut para di ka ma-traffic. Pero sa Ginoo way shortcut. I-sure ni mo pagkat. Dili shortcut. Okay? I-sure ni mo pagkutlo ang kamatuoran kung ipabuhi sa kinabuhi para kita masiguradong asa ta pagdulong. So, obvious kayo na in the final sense na ang Kristo o Ginoo mao ang source, tinugdan sa babae, sa kinabuhi sa babae, dili ang lalaki. Klaro kayo din nga si Pablo, i-consider niya ang creation in Genesis 2, which is ato yan ang tanawon sa Genesis 2 later on, God willing. So, mani ang sequence sa thought sa pagsuwat ni Pablo din. Diba? Sige pa. Sige pa. Anong parang dyan? Sige pa. Hindi na. Anyway, ano ni? Na ang source lagi sa babae, sa kinabuhi sa babae, klaro, ang Ginoo. Si Adam, maoy origin sa pagkatawa ko na iniiba. According to Genesis 21, sa dili sakto ng interpretasyon. O ang Old Testament teksto na naasa ko na ni Pablo, mao nga ang source or the appropriate meaning sa Kephalim, mao nga ang Diyos maoy tinugdan, origin, completion, crown, o uban pa sa babae. So, kinsa may head ni Christ? Ang Ginoo, dili. Ilisa nimo ang source, ang completion of Christ is God. Kaya God, Christ mismo is God. So, asan mo ito? Nawag ka ng muli na. Now, si Cyril, iyang gihatag ang solid ground sa New Testament kay sa John 1:14 makita nato nga kinsa ang Word of God? Jesus Christ. Di siya gikan samahan. Unsa sad siya? Diyos sad siya. So, hindi mo makita nga magsunan, di na ta dapat maglibog-libog. Apan John 8:42, John 8:42, mismo
mismo si Kristo Jesus. Umaw ni ang pinakarason nga nganong gipatay siya. Kay ngano, ni-claim siya nga siya Ginoo. O kusa siya sa amahan. Mao dito ang pinakarason. Gawas nga gipakgang sila o gisultihan sila nga sayo po na ang inyong pagsabot sa Biblia. Okay? So, nisulti si Kristo Jesus, John 8:42, ako basahon sa Cebuano. John 8:42. Ngayon siya din asa na yun? 42. Mingon si Jesus kanila, kung tinuod nga ang Diyos mao ang inyong amahan, ibumawag ta ninyo ako kay ako, gikan man sa Diyos. Wa siya nini, sulti nini nga, kay ang Diyos, ulo man ako. Wala, ningon siya, gikan mo source, ang origin ako, Diyos. Kagets ka? Okay, so di pwede nga ang Diyos amahan, ulo o imabaw o superior kay ni Kristo, Kristo Jesus. Ya, nagsulti siya sa 13:3, Juan 13:3, nagsulti din niya, naibalo si Jesus ng tanan mga gahong gihatag na samahan kaniya. Naibalo sa siya nga sa Diyos siya nagalikan o sa Diyos usab siya mo balik sa completion. So, usay yun sila dili sa pwedeng i-bulag. John 16:27. John 16:27. 16:27, nagingon. Kay ang amahan mismo, nagahigugma man kaninyo tungod kay nahigugma kamo kanako kung nagatuo nga ako gikan sa Dios. So, next, real ko. So, ang dapat na translation ni balik ko na ito, mauni. Tingnan si Pablo, buot ko ngayong masabtan, nga si Kristo mao ang tinugdan sa kinabuhi sa tao, o lalaki, o ang lalaki mao ang tinugdan sa babae, sa pagkatao, o ang Ginoo mao ang tinugdan ni Kristo Jesus. So, kung basa ta niini, atong mahatag ang saktong solid nga pundasyon nga atong makita unya later on sa chapter 4:11. Kada mo basa ta may tungod sa ilang sininaan. So, God willing, may istorya ta ni next Sunday, ang verse 7 ug 10, ug sa ubang pang mga verses. Now, ang ato din himagsunan is ani ni kaputi. Pagkita talang mo, pwede na akong isuon kami. Ang translation sa Greek source mo rin, sa yung ipakita mo sa proseso sa pagkapuot o pagkuha dyan sa insakto nga meaning. Again, wala nagpasagot nga imposible sabton ang Biblia. Mas sabtan ninyo ang Biblia. Mao na nga sa mga bata na tumanang sa ako sa inyo mga kaigsuunan. Kibaw mo din ko nga kitang Pilipino gifted ka o languages. Wala may na ma-practice ang atong English. Pero kung ma-practice mo basa sa English, muhain talaga na ang imong una-una. Because, especially mo deal ta mga passages, kung mubasa kita sa mga English like kani, kung di kayo kibaw sa English, ang tanang materials naman sa English. Okay? So, malimitado ko. So, ayaw ilimita ang inyong kabalingon. Kami na, di na sa kung mag-inis ka, ikaw naman, pastor. Dili. Mas may magunang ikaw mismo, makatuki ka sa kamaturan kay naa ang nindot yun kaya kalipay sa niyang magtunta sa pulong sa Ginoo. Sa isa mo sa karma, mahubog, mawing-wing kami nga diba? So, rani yung marabang mo itong dili dili kayo mo musabot. Kung sa lihang mag-gets ni mo, grabe ang imong kalipay. Kay mura magod siya ka napriso ka, inimusa ka sa labutan, nga ikay kakaliko. Kung sa lihang maimo na, bang, nari mo ang kagawasan na makahimo na ka, maka-istorya na ka, maka-explain ka with all liberality tungod kay nasabda ni mo unsa day ang bot ipasabot na kepa li. Ang saka kepa li ni Kristo Jesus. So yun na yung mga bala karon, ay kepa li ko as Ginoo, dili ka ikaw magbaw ya ana ha.
Ayaw mong pangaway ha, ayaw idugdog ang Biblia. Okay? Kaya, buti pa sa ni Ana, nga nalay mo'y kagawasan gayon sa inyong pagkatao diha ni Kristo Jesus na kinahanglan inyong bantayan, puktan, ampingan, o labaw sa tanan, exercise sa. Kaya usa sa mga putang, kalimutan ko, kaya na ko na note. Isa akong basa-basa, kaya ko ibasa, nga, di ba, sige ko bingon ninyo, for the back of the mind, wakay ko, tanong ko ninyo, wakay ko ikapisintar, kung bakit ato na nakbalik. Pero kato yun, usa sa mga komentaris na ako nabasa, o, yan, sa komentary, nga, gibutan na to, nga isip babay, di ba, ang mga bana masuko, ay, ay, bunabunod ka na lang. Ay, mga patay, kala, pala lang. Kadaganan nga, anak, SDG ka pasimbahon. Correct? Ngayon ang Ginoo, kinahanglan imong ipakita dyan ang imong bugma sa Diyos. Labaw sa kanan. Ano dito na ko sa book of Joshua, o Judges na ako. O book of Judges ako na nabasa na, nasuko gani ang Ginoo, na ilang giuna, o ilang itagaag, ang ilang loyalty ba? Ang ilang bugma na sa ilang pamilya kay sa Diyos. Matong Ginoo naghatag daghang kalisdanan sa mga Hudiyo tungod kay giuna nila ang mga tao, ilang pamilya kay sa Ginoo. So magisunan, bisag usawon lagi nato, kung ang tanan gikan kanato asa man utang kabubuton? Kay sa Ginoo man ang tanan. So ang atong unang kabubuton sa Ginoo. Asa imong loyalty? Sa Ginoo. Asa ang imong pagserbisyo una? Sa Ginoo, bro, watas di kalaganan, di ba? Wata mo serve sa Ginoo. Ang atong iserve atong kagalingon. Ubang mga tao, bro, wa yun na itong tagaay o serbisyo. Todo mayor ang Ginoo. Asa man ang atong gugma? Wasad sa Ginoo sa tanan yun. Wala nga, kung nakasabot ang magigsuunan, manang mingon ko ninyong peace. Ako mo, kaysa ko ni gamay. Diba kung ganahan ng mga mama, di mo basta kaya kay rason. Ang labang mo, di makatanong prayer meeting, kaya kung sa gibuhat ko sa balay. Dili ka meditate, dili ka memorize mga verses kay white pa na ko. Mga tanan ko. Nga nung nakahimo ka sa mga gibuhat ko sa panimalay, din di ka na imong saktong pangunahuna. Sabihin mo, imong kusog na nakabuhat ka sa mga gibuhat ko sa balay. Sa Ginoo. Pero nga, kung hari ka para sa Ginoo, wa matay kusog, wa tay saktong pangunahuna, yung sige tag excuse, di ko kahimo niya na. Nga naman, kaya wa yun na ito tanawa nga ang tinubdan sa tanang mga may butang, mao si Kristo. Uspo na may sunan kay ano, kung dili ka musab niya na, atong gina ng Ginoo, kontra kita. Disobedience biya na. Sala biya na. Mabitaw na masulti ko ini is, may mga ganita, di ko kabasa, di ko ka-memorize, di ka sumutang sa Diyos, di ko ka-adtog silingan para mag-share, sa ako nandiyo ng Bible study, kaya magtuon-tuon pa ka, ay, wala dyan ko yung panahon ni Ana. Then, may mga dyan ko niyo mo, dili ni mo source si Kristo Jesus. Kaya kung asa man ta mabisi yun ka una sa tanan diha ni Kristo Jesus. Mabisi ka sa kanalang daan, mubasa ka, magtuon ka, memorize pa ka, nya mulakaw pa jud ka, kay mo share ka, nya muhatag pa jud ka Bible study, puno kay na imong panahon, ay. Pero mo na mayon ko, dili na yung ta dapat ulit mo sa atong gibuhaton labaw na yun sa labada. As pa sila, kadagahanan yun sa akong mga mama meron, maglabad yun sila kauso, asa ka si mana yan, di mo adlaw, kakapuin mo ano, mo na mo kinamuhi. Ipakataw ka sa Ginoo para maglaba every day? Ano man yung tudluan ninyong mga anak papanglaba? Ano na yung tudluan ninyong mga anak pagsugaan mo diha doon, pagkuan mo ni doon, kay magtuon pa ko diri niya, mabalik ko, check up na lang ko ni anak. Waman ka, gibuhat sa Ginoo para may mga ulipon sa imong pamilya. Di ka ulipon sa imong bana, di ka ulipon sa imong mga anak. Pero napaulipon dyan mo tawa mo, napaulipon sa Diyos mo, nang di dyan mo makita panalangin, bisag gamay. Nga naman, hindi pa namustaw.
Ulipon sa mo sa inyong gusto, sa inyong kasing-kasing mo, ang gusto pagkaulipon ninyo. Diha nga pagkaulipon nga mo'y kagawasan o mo'y kalipay. Labas na wag yung may premium. Imperno pag yun mo ikaw sa inyong kinabuhi. Muna mga butang magsunan, uspa ang inyong mga paglantaw. Kaya nga itong paglantaw, dapat gibuhat ko para ni Kristo. Silbihan ako, si bana na ko, anak na ko, si Kuan, si Lolo, si Lula, si Tina, si Kuan, si Inko, mauni, mauna. Daghan ka itagrason. Stop! Stop the excuses. Kaya every time na kay excuse, video ka mapasalamaton sa Diyos. Atong kanta, magpasalamat ta, di ba sa Ginoo? Pagka-nindot, magpasalamat sa atong Diyos. Nindot kay pasalamatan ng Ginoo. Kaya nga naman, nagakita ko ang Ginoo ba, manarap siya kayahay sa kinabuhi. Huwag yun mayahay pang kinabuhi, kaya huwag kita masunod siya pamahagi. Huwag ka nga nakasabot mo, gali ka ulipon mo sa bumbana. Sabot na dapat di mo sabto, di ka ulipon sa bisang kinsa. Kung ulipon man lang ta, ulipon rin kita diha ni Kristus. Ulipon ta sa pagkamataron, sa iyang pagkamaayo din ka nato. Walang atong tanan, nato kanya. Walang maginikanan, please train your children. I-train ninyo ang children na godly, madlupon sila sa Ginoo. Kaya kung madlupon sila sa Ginoo, you get problema, kaya mubuhat rin na sa insakto. Pero kung di mo disiplina nila, di mo tudlo, di mo mugawa sa atong Biblia, ang ato silang sultihan sa morning sulti sa Biblia, di ka na sila makaamko, di ka na sila mainsakto. Yan kung dili sa kamingon na, sunod mo sa Ginoo, kaya kung nagsunod sa Ginoo, kung di mo sunod sa Ginoo, imong niya gitagaan o, sani, barrier o disconnect ninyo ang inyong kagalingon sa Ginoo, kamo na niyo bahala, basta ako maglakaw ko sa Ginoo. Manamimong ka nga, manamakaimong ka. Kung ang imong kinabuhi, mga ginikanan, pinuha ka nga at the end of your life, sabi ng tiguwang na kaya dagko ni mong anak, makaimong juga sa Ginoo, ako gibuhat ang tanan, nasayod ka. Nagsunod yun ko ni mo si mong pamagi, ako na sa disiplina, pumiliko yun. Okay? So, Ginoo, dinadyo ko malubag sa iya, kinabuhi sa inyo ko. Pero sa diyan magsigita kompromiso, sa diyan magsigita o ka ng sige tak atras, ibis mo abante ka. Yang atong timo na itong ulipon at kagalingon sa tao kaysa Ginoo. Ato na yung gilisod-lisod ang kinabuhi. Ano may nga ninyo? Musuki man sila, pero gamay pa. Sa iyon pa mo na, musuki, gamay pa, di ba? Correct? Pero ilab, sa iyo ng klaseng alab, yung mo disiplina na pagkargo ng bubok. Bago na lang ka na. Layasan na ka, nanananan ka. Mo na nga, failure na to sa ato mga anak. Tungod kay nipakyas jud ka sa paghahatag sa ato tanan diha sa Ginoo. Para may kuna ninyo, kung tinud-ang Ginoo, para ang inyong ikadugo ninyo, may tungod na sa Ginoo. Ang tanan yung sikot, may tungod na sa Ginoo. Kung ang tanan nga inyong gibuhat, may tungod sa Ginoo, then ang inyong pamilya, mapanalanginan. Tugay na kayo kung kampanya ni, protect mo to ang kadaganan. Ano dito mo ko, biyon ko ninyo. Kung 19, o sa kang 19 na born again, magkailan na ka na po. Kung pinagpapukulang ka, pero for sure, dapat na nyo ka mga tuwing na kaping. Kaya ka namin mong gibuhat ka ron, di ka mundang. Di ka musuway sa kung narilang tatanan sa Ginoo. Kung pa niya, dito ninyo, harita sa Ginoo, harita sa Ginoo, harita sa Ginoo. Unaha ang Ginoo, kung ang iyang pagkamatarong sa Ginoo niya, o kining tanan, ihatag ko lang. Ihatag pa-apin lang. Tuho kaya naglisod ka din karon, right? Sa kinabuhi. Yung mga lisuran kita mubuhi, ano kinabuhi ang naglisod kita. Suway sa bagong kinabuhi nga gitanyag ni Kristo Jesus. Nga dunay promises. Dunay siya mga promises? Saad. Nga digyod niya pakyasun. Mga saad nga anindot jud kay paminaw, nga nilang kutog nito paminaw, nindot jud daw sa dali mo ma-receive ang tanan. May suunan, I really encourage you. Kung kamong mga kabataan, encourage ko ninyo, sige mo kadumong, may tulong sa Ginoo.
Pero wasa ninyo unaha ang Ginoo, mga ginikanan, mga dalagag, daga o mga ulitaw din uwasa ninyo unaha gyapon ang Ginoo, kung ang inyong gusto, inyong pamilya, pildi mong tanan.